Sa San Marcos 10:14 mga bros, usa ni sa bersikulong nga gamiton sa tumang igsuon pag-prove nga dili na kuno kinahanglan bunyagan ang bata. Kay matud pa dinhi gingon nga pareha kanako ang mga bata ug ayo sila pugni. Kay ang sama niini mga bataa ila ang gingharian sa langit. So matud pa nila usa kini ka bersikulo nagpamatuod nga bisan magkinaunsa pa ang bata malangit gyud dili kinahanglan bunyagan pa. Now, nagpasabot ba ni nga di na gyud kinahanglan bunyagan ang bata? No. Dili na may punto ni San Marcos ug sa ubang mga ebanghelista nga pag-ingon nga ila ang gingharian sa Dios, meaning ato gyud hinung ipaduol ang bata ngadto kang Kristo kay ila man ang gingharian sa langit. Tanawa ang senaryo sa Marcos 10:14 kung atong basahon. Samtang ang mga bata gipaduol gyud ngadto kang Kristo, gibadlong sa mga apostoles, pero unsa may gingon ni Kristo ayaw pugni ang mga bata o sa dihang ang mga bata na duol na ni Kristo iya kinang gikugos og yun sa man ipanalanginan ni Kristo mga bata. Now karon kinahanglan dili na tupungan ang mga bata aron mapanalanginan ni Kristo kung sa unsang paagi nga wa naman si Kristo mokugos sa mga bata ron diha sa bunyag. Kaya diha sa bunyag atong gipaduol ang mga bata ngadto kang Kristo. Usa gingon ni San Pablo sa Galacia 3:27, kay sa pagbunyag kaninyo nagsulob kamo kang Kristo. Kanus ata magsulob ni Kristo diha sa bunyag. Kung ang bata wala pay bunyag wa na magsulob ni Kristo, meaning usa ka na ka pagano. Ang bata pagano kun way bunyag dili pa na matawag og Kristiyanos. Nahimot ang Kristiyano kung kita mabunyagan. O sabay gingon ni diha sa patulunan sa tong simbahan sa Catechism of the Catholic Church 12:15 nga ang bunyag mao kini ang pagbag-o no sa atong pagkatao, washing of regeneration. Mao na gingon ni San Juan nga diha sa pagbunyag kanato nabag-o ang pagkatao. Naingon si San Juan, unless a man be born again with water and spirit, he cannot enter the kingdom of God. That is baptism. San Juan 3:5 nga to sa size nga matud pa ni San Juan, ang gianak sa tao apan ang gianak sa espiritu born from above. Dili na ta anak katawhanon kundi anak na ta nga Dios non. Diha sa bunyag nahimutang manlambit sa gingharian sa Dios, nahimutang anak sa Dios, nahimutang Kristiyano diha sa bunyag. Kung wa patay bunyag di ta matawag og Kristiyano, di ta sumusunod ni Kristo og labaw sa tanan wa ta makaambit sa kinaiya o misyon ni Kristo. Mong importante ang bunyag or mahimot ang Kristiyano. O sa may gingon ni San Pablo sa Colosas 2:11, kay gituli kamo apan dili pinaagi sa kamot kundi sa paagi na ni Kristo. Kay sa pagbunyag kaninyo gilubong kamo og nabanha uban kaniya. Giparalel ni San Pablo ang tuli sa daang tugon og ang bunyag sa bag-ong tugon. Nga sa daang tugon aron ka mahisakop sa katilingban ni Yahweh, kinahanglan tulion ka. Apan sa bag-ong tugon ang tuli wala na. Dili na wala na bisa kundi bunyag na. So iyang giparalel. Pila mang adlaw bunyagan ang tulion ng bata sa daang tugon? 8. Now, importante kaayo nga may sakop ta sa katilingban sa Dios. 8 pa kaadlaw gipasakop na sa katilingban ni Yahweh ang mga bata sa una. Now nganong adugay-dugayon pa man diha sa buong tugon. Mao nga gitandi ni San Pablo ang tuli ug ang bunyag. So sa pagkakaron ang paagi na ni Kristo bunyag ta masakop ta sa katilingban ni sa Dios. Kay giklaro na ni Kristo nga dili kita makasud sa gingharian sa langit kun way bunyag. Juan 3:3 kama 5 ngadto sa 6. So importante ang baptism diha sa kaluwasan. Unsa may gingon ni Kristo, panlakaw kamo sa tibuok kalibutan ug himua sila nga akong mga tinun-an. Umbunyagi sila sa ngalan samahan, anak ug Espiritu Santo. Formulas bunyag na aron dili maimbalido kinahanglan gamiton yun ang Trinitarian formula. Amahan, anak ug Espiritu Santo mao gyud formulas bunyag. Mao nga aron dili maimbalidong bunyag kana gyud moy gamiton. So mo kana importante ang bunyag mga isuon. Mo nga diha sa panulo sa tong simbahan kinahanglan kita magapabunyag gayon.
aron kita may sakop sa katilingban sa Dios. So God bless atong tanan, o mayong udto ka nato mga bro.